Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes, pizza 18 na. Buwan mga higala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagang tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may iskutanan karon nga buntaga mga higala, bagyong Krising mas nikusog pa og nahimo ng usa ka tropical storm. Straight to the point. Nahimutang kini sa 355 east of Itiague, Isabela, o posible kining mo landfall sa mainland sa Cagayan o Babuyan karong hapon o sa gabi iba ka. 8 ka lugar sa Luzon ang gipaubos na sa signal number 2 sa Pag-asa. Straight to the point. Samtang ang Sugbo padayong makasinati umang pagwan-uwan tungod sa habagat hangtod ugmang adlaw. Straight to the point. Ato na interview kagahapon may gala si Engineer Alki Blat, ang hippie may gala sa Pag-asa Mactan, o iyang gibutyag mahigala nga makabirani sa habagat mo na nga dunay bagyo bisag tua puntarya sa Luzon area. Apektado ta sa mga pag-uwan-uwan mga kaigsunan. Straight to the point. So bantay ta no ni mga baha sa mga higala. So ubay-ubay nga mga LGU ang ipahibaw kagahapon pa lang labot sa pabiling pagsuspenso sa face-to-face nga klase tungod sa padayong daotang panahon. Apil na dinhi sa Cebu City. Straight to the point. Oga ingon man ang dakbayan sa Mandawi, dakbayan sa Lapu-Lapu, oga ingon man ang Talisay og ubang kalungsuran mahigala dinhi sa Sugbo nga nipahibaw nga way klase karong adlaw. Straight to the point. Sa laing balita, padayong gipangita karon sa Talamban Police Station ang suspect pagtulis sa usa ka tindahan diha sa may Talamban nga nakuhaan og video. Ang nanulis nagsulob pa og uniforme nga sweatshirt mahigala sa usa ka ride hailing service. Straight to the point. Nagpakumpra-kumpra pa, nagpapalit-palit pag noodles. Unya ang tindiras taon na mga kigalaan, wagi kalabutan. Taon-taon may deklarar mahigalag tulis. Straight to the point. At pagtagad sa karong nga buntaga sa atong pagbanuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang atong ipadayon sab ang isyu labot sa Cebu South Bus Terminal o sa Cebu North Bus Terminal. Pila di ay ang kwarta mahigalang Mr. Lo. Nanamoy idea mga kaigalaan ha, dako-dako din ang kwartaha oy. Ang usa ka tuig mahigalang kitaon ani Mr. Lo Philippines. Kini bang nagpadagan mahigala ining negosyo sa wiwi ug pupo? Pawiwi papupo lang na pinurminilyon ka ng kwarta na. Straight to the point. Di lang igo mga higala nga kuno hay gamay tan-awon mo paminawon ba 10 pesos ang kada wiwi, ang kada pupo. Inana mga kaigalaan mura lagwa no? Pero ako nang gisuwat sa kong kolom karon sa pamantalang The Freeman. Ini mga higalang labot ini mga higalang wiwi ug pupo. Ato nang gisuwat, ato pa ning i-discuss din sa radio kay ang porsyento mahigala makita na to, no? Ang porsyento nga girimit sa Kapitol 5%. So kung kini nga figure mao ni 5%, unsa man kadi ay ang 100%? Pilay kita dai ni Mr. Lo. Unya nganong mao man ibahin sa Kapitol? Tagad pagtagad lubot taga sa tuban uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan ni ana. Pulse Asia survey nagpakita nga ang inflation o uminto sa sweldo maoy labing nag-una nga concern karon sa mga Pilipino. Straight to the point. Tinuod na, pero naon sa bang hitabuan may galangan ni ana. Sa Department of Finance Secretary Ralph Ricto mga kaigalaan, ubos ining administrasyong Marcos. Ni ana, nideklarar na may galang buhisan mga sukit tig paminaw o i-implementar na gyud ang pagbuhis sa inyong mga savings account sa bangko nga pagabuhisan sa gobyerno 20% mga sukit tig paminaw kanang interest nya ng inyong mga gipang deposito sa bangko. Straight to the point. Yawa ining kalakiha mga kaigalaan ha. Katari pagtagad do buntaga mga sukit tig paminaw kay do na may mga tao pud uban nga og negosyante gyud ka dili nimo patulgon ang kwarta sa bangko. Kumao kay gyud mo paghawas ana mo patuyok anang kwarta. Napoy ubang negosyante daghang kwarta sa bangko mga kaigalaan kay napos na mga buffer o uban pa. Napoy uban may gala labi pa og di sa gyud ka kamao mo negosyo, mutigom na lang ka. Ayaw tiguma sa mga alkansiya kay di man motubo. Adto nimo tigumon sa bangko, may na lang motubo mga sukit tig paminaw. Unya ang uban doon ay mga time deposits inana no, mga long term mahigala nga mga investments kay mao na pinakasayon man lang mga higala kay daghan man pod lagi nga kana ang dili maantigo kay mo negosyo kay kini ko pag negosyo mga kaigalaan do na may risk gyud ana nga kaluha. So ang uban nga conservative kayo dili gusto mga higala nga mo sud ana mahigalang risky nga sitwasyon ilang tigumon ang kwarta sa bangko indikit. Unya karon na unsa man nga buhisan man sad mahigala Straight to the point. Kuhaan og taxes sa gobyerno. Straight to the point. Katong pagtagad lubuntaga sa tumuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ato sang ipadayon karon buntaga si Auntie Claire kadtong iyang preskon. Naya kamong tanan nahibaw naman mo nakabati naman mo ng preskon pero atong ibalik ron wala atong paminawon nya ato mahigalang tan-awon asa dapit ang mga punto ug asa ang mga buslot. Askan daghanag buslot sa mga sukit tig paminaw atong i-point out asa dapit ni mga punto mga sukit tig paminaw kini guban pang mga sutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar sa kanunay DYHP #1 kani ato o karon DYHP